mga coordination. Kuya madining Shell no kaning gasolinahan ba kay dugay naman day kini siya kayo sa tibuok kalibutan. Akong pasabot ba is dugay na siya nagsugod, dugay na siya na-exist. Kay kani manggod siya ang Shell ang nagsugod ani kay si Marcos Samuel. Ni siya si Marcos Samuel ang iyang produkto ani sa una is dili pa jud mga gas, dili pa mga oil, ana ba. Ang produkto day sa una mga coordination is kanang gitawag na mga antiques ba. Then explore po siya, nagsugod po siya gitawag na seashells. Ang murag kabibi ba? Ambot kabibi pa tawag ana. Pero namaligya po siya nga sa unang panahon. So kato siya nahitabo, kato siya mga coordination. 1833 pa to, dugay na kahit sa ngatanan. So karon na ay Shell pero ang sinugdanan ana dugay na day kaayo. So kato si Marcos Samuel namatay to siya mga coordination tapos ang iyang negosyo ba iya man day gipasa sa iyang mga anak. Ang siya anak duha ka buok. So mo to nagpadayon to sa ilang negosyo. Pero iyang anak na nagsugod og kanang negosyo kan gitawag ng oil, no? Iyang papa si Juan man katong mga antiques ug mga seashell. Kini si Marcos Samuel namatay naman pud katong 1870. Dugay na pud kaayo. So mo to na day mga anak day nagsugod og kuha og mga oil sa laing ng mga nasod. Pero ilang problema sa una mga coordination di pud basta-basta day oy kay ang pagtransport bagikan sa oil dito sa laing nasod padung sa ilaha. Kay bulto-bulto man. So lisod kaayo man ay una nila nga challenge sa una. So ila tong ginasakay og barko para kanang dinagko na bitaw by barrel na so ginabarko nila ang pagtransport sa oil. So napo sila competitor sa una daw kaya gitawag og Standard Oil. Kana Standard Oil ana siya mga coordination. Kumpanya po na sa oil day sa unang panahon. So sikat ni sila sa ilang mga cans ba, mga lata bitaw na blue og color. So gisundog po na siya sa Shell pero ang gigamit sa Shell nga color is pula. So matoy pang atbang nila sa Standard Oil. Kung mga coordination tong 1897 di ay ito nagibutangan og brand ba or company name sa anak ni Marcos Samuel ang Shell. Pero taas pa kayo, dili pa di ay Shell ang tawag ato. Tawag pa ato is Shell Transport and Trading Company pa di ay. Pero paglabay sa mga panahon mga coordination, katong 1907, nakipag-combine, nakipag-merge man din Shell sa laing company po kanang gitawag nga Royal Dutch. Tako po kini nga company mga coordination, kung sila nagkasinabot nga mag-combine na lang mag-partner. So mao to ilang gipanganlan og gitawag na Royal Dutch Shell Group. Kuya puding Shell mga coordination kay ilang expansion sa una bay grabe pas-pas. Abot na sila sa Far East, sold sila sa Asia. Abot-abot po gani sila Russia ug Romania, then sa Venezuela pod ug sa Mexico. So kay mo nakita mga coordination, kuya kay ilang produkto kay gamit kay ba sa unang panahon. Abot gani ang World War I, mas sila nalugi pod. Itabang pagi ang Shell sa mga countries nga nag-participate sa kanang gitawag na World War I. Kuyaw jud ning Shell mga coordination kay during World War I dapat gani pangalugi ang kumpanya na. Pero sila grabe ang expansion. Tungod mangod sa ilang product pod oil gamit kay iba. Katong World War I ug World War II ang ilang mga fuel gigamit. Nanga-imbento ang mga sakyanan, di na mudagan sa una kung walay gas, walay fuel. So dito ni boom kaayo ang gitawag na Shell, kuyaw kaayo mga coordination. Kung mao tong mga coordination, grabe ni survive jud ang Shell mga coordination. Katong World War I ug World War II. Tungod sa ilang produkto nga grabe ka useful kaayo. Guman ato grabe na expansion na. Malit na silang mga barko, pang transport ba sila mga oil gikan dito sa Middle East pod kini abuton sila Middle East. So mao tong mga coordination no ato rang gi-share gamay ba og istoryahan ang daagi pod sa Shell, kuyaw kaayo. Sige, salamat sa pagtanaw. Andun na po sa sunod. Follow for more.